Tay plato dia may no. Wala eh. Ang saging. Wapo lagi kay radyo. Wala po. Ha? Wala po kay radyo. Nama lagi signal, wala mali kuan. Wala. Wala po. Wala. Di mali karat. Ay. Di tanaw na tog luto na ba? Kinay ulan rig bi imay. Kunari na di. Kusog tayo. Luto na mong uway sudan. Luto na subak kuan. Ulos barilis. Pating lamia. Oh. Ito na siguro ni May. Pwede na ta mangaon. Ay kanon May. Luto na na May. Luto na na. Suka na taron May. Kaon na ta.